Welcome back to our YouTube channel, Vlogger Sister Juju Upal. God is good all the time. Praise the Lord. And good afternoon to everyone around the world. So, ang atong topic karon, atong pagkahisgutan ang Advent nga ang umaabot, ang taliabot, ang muabot nga mao ang pinakasentro nga si Jesus Christ. So diha sa atong simbahan Katoliko, aduna kitay upat ka kandila sa Advent nga unang Domingo sa Advent pagkadagkutan ang usa ka kandila nga purple or blue nga nagpasabot kini sa hiyas ni Kristo nga mao ang paglaom kay siya ang tinuod nga paglaom sa atong kinabuhi. O makita usab nato sa mga maayong katawhan before nga nangandoy sila pag-ayo nga muabot ang paglaom kay mao kini ang danag sa dalan nga mangitngit ang paglaom nga mao si Kristo. Ang ikaduha nga purple candle nagpasabot kini og kalinaw nga si Jesus Christ mao ang prinsipe sa panagdait. Mabasa ka na nato siya sa Isaias. So, ang mga propeta usab sa Old Testament, nagahandom sila sa matuod nga panagdait o kalinaw nga mao si Kristo nga miabot. So, ang ikatulo, mao ang pink candle nga nagpasabot kini og kalipay, joy. Joy to the world, the Lord is come. Let the earth receive her King. So, joy to the world. Ang kalipay nga tinuod nga mao si Kristo. Nga si Mama Mary ang nagdala sa sinapupunan o sa arka sa kasabutan nga si Jesus Christ nga mao ang tinuod nga kalipay sa katawhan. So ang upat mao ang purple nga kandila nga nagpasabot kini og gugma nga unconditional love nga walay katapusang paghigugma. Ug nakita usab ni nato ni John the Baptist nga siya miandam sa dalan kay taliabot si Kristo. Nagsigi siya siningit, repent, repent, repent. Paghinulsol. Nga mahigugmaon siyang misangyaw. Nga bisan pa man, adunay, muabot sa iyong kinabuhi na kamatayon pinaagi sa paglunggo sa ulo. So, atong nakita nga ang tulo ka purple nga kandila, nagarepresent kini siya og repentance nga sa atong kasakit sa pagkasubo, sa atong pagbati nga kasubo, kay kung mapuno na ta sa sala, kasubo ang atong bation. Ug kini mao ang paghinulsol sa mga sayop nga atong nabuhat, sulod ni anang tuiga. So mangandam ta, no? Repentance. Ug ang joy nga mao ang tinuod nga kalampusan, tinuod nga kadaugan sa atong kinabuhi, ang pagkatao ni Kristo. Kay dinha sa pagkatao ni Kristo, nasayod na ta, nagilukat kita ni Jesus Christ dinha sa kamatayon niya sa krus. Iyang giangkon ang tanan natong mga kalapasan. Diha sa atong Biblia, ato usab kini makita ang masabtan nga si Jesus Christ nga moabot usa ka dakong grasya. Ninaog og nagpakatao dili lamang sa Bethlehem sulod sa 2,000 years apan kanimo, kanako, karon. Ug ato usab kining mabasa sa John 1:14. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya sa kamatuoran, nakita namo ang iyang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. So, klaro kaayo na, no? Nakig-uban ka na to. Emmanuel, God be with us. So, ang ikaduha, mausap ang pagpumalandong sa gugma
diha sa kasulatan nga tinuod nga pagigugma nga walay kondisyon, walay pag-undang ang tinuod nga gugma nga gibati ni Jesus Christ alang kanatong tanan. Dinha sa kamatayon niya sa krus, iyang gipakita ang gugma nga giangkon niya ang tanang mga sala alang kanatong tanan. Sumabasa usab kana nato sa John 15 verse 13 nag-ingon, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang paghatag sa iyang kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Mao kini ang gipakita ug gihimo ni Jesus Christ diha sa krus alang sa atong kaluwasan, paglukat sa atong mga sala. Ang ikatulo mao kini ang kalinaw nga ang tinuod nga kalinaw dili gayud nato masabtan, dili nato ma-explain. Diha bisan gani ang kalinaw nga moabot taliwala sa bagyo nga nahitabo karon sa Pilipinas, karon ana ang kalinaw. Karon ana ang pagratul-ratul patingali sa atong mga kaigsuonan, no? May labi na ang atong mga kabataan. Pero ang tinuod nga kalinaw si Kristo. Diha taliwala sa bagyo moabot siya ug iya tang giluwas tanan. Bisan pa man ang mga properties, mas importante ta kaysa mga butang. Kay ang mga butang, lumala ang mga butang, temporary lang na siya. Makita pa nato apan ang kinabuhi, dili na. So, ang Isaias 9:6 nag-ingon, "Natawo alang kanato ang usa ka bata, nga gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Diyos nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa panagdait," si Jesus Christ. So ang ikaupat mao ang diha sa kasulatan nga atong mapamalandungan ang kinabuhi nga gihatag ni Jesus Christ ang iyang kinabuhi alang kanato aron usab kita mabuhi uban kaniya. Diha sa iyang paghalad sa iyang diha sa iyang paghalad sa iyang lawas o diha sa santos nga misa nga atong nadawat ang iyang bilidhong lawas ug dugo, makabaton usab kita kinabuhi walay katapusan. So mao kana ang tinuod nga Christmas, dili lamang sa mga material, mga decoration, paspas ka itag pangita palitag mga decoration. Ang importante nga ang sentro diha sa Christmas mao si Jesus Christ ug ang atong kaugalingon nga andam kita nga manghayog pasaylo sa atong kaugalingon. Ngano man nga ang Pilipinas nahitabo man nga Christmas na hapit nagbagyo, sad kaayo or magulanon kayo ang katawhan tungod kay walang-wala sila sa bagyo. Magmalipayon ta, bisan pa diha sa bagyo, anaa pa kita karon, nabuhi pa kita. Mas importante kita nga dili lang ang mga butang nga kalibuttanon, kay kanang tanan ibalik ra sa Dios sa tuwa. Ug atong mahinumduman si Job nga gisulay pag-ayo, gikuhaan sa tanang mga kabtangan, ginuka pa siya, gibiyaan gay si siyang asawa, wa na ibutagad niya, wala na. Apan wala siya mo biya sa Ginoo. Gihapon siya ug ang tanan gibalik sa Dios. Mao usab kini ang mahitabo kanato sa Pilipinas pohon. Dili lang ta mawagtang og paglaom. Kay ana ang paglaom nga miabot si Jesus Christ aron paghatag sa tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Ug atong paningkamutan nga mukunik o padayon kita pagduol sa Dios, bisan pa man sa mga sufferings, bisan pa man sa mga pains nga atong makita nga guba ang atong balay, sakit ka istong kasing-kasing mga nangaguba ang tanan, apan magpasalamat ta sa Dios kay luyo sa bagyo wala ta niya gipasagdan, anaa siya sa taliwala, nagauban siya kanato. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong pangandaman ug atong pasalamatan ang Dios nga hangtod karon buhi pa ta. Ug pwede tang mo smile ug moingon, Merry Christmas everyone. Bisan pag anaa ta sa kapitos, kay anaa ang Dios kanato sa usag-usa. So dili lang kita mabalaka
kay naa ang Dios na siya ang mububo o muhatag o mubalik sa tanan nga nangawala nato. So sa tanang mga OFW usab nga naa sa nagkalain-laing nasod, nakabalo ko kaparehas ta sa atong debate kay taga Bohol ko, grabe sa danay tabo sa Bohol. Pero ato lang isalig sa Dios ang tanan kay unsaon wala pa man tay connection sa internet, wala pay kuryente, naglisod pa gani sila og tubig. So ato lang iampo nga magmalig-on sila luyo sa experience na ilang naabutan nga anaa ang hugma na tinuod nga mao si Kristo, ang paglaom, ang kalinaw, ang hugma ug ang kinabuhi. So mayong Pasko kaninyong tanan mga kaigsuonan.